Nagmalampuson ang 5 ka adlaw nga exercise Kadagatan 2025 nga gipasiugdahan sa Naval Forces Central uban sa PNP Regional Maritime Unit 7, Philippine Drug Enforcement Agency 7, Maritime Industry Authority, Office of the Civil Defense, Bureau of Fisheries and Aquatic Resources 7 ug Lapu-Lapu City DRRMO. Gisalmutan kini sa dulan 200 ka mga participants diin gipaubos sila sa lectures, tabletop exercise ug sea exercise. Matud ni Commodore Joselito de Guzman, ang commander sa Naval Forces Central, nga pinaagi niini hayan mas mapalambo pa ang pagtambayayong sa nakadiyang ahensya sa gobyerno, ilabi na sa natad sa maritime safety and security. Gitinguha usab sa Naval Forces Central nga mopasiugda usab og susamang exercise sa Negros Island Region, sa Region 6 ug Region 8 sunod tuig. And this is also a start of a continuing collaboration between two agencies or three or more partner agencies. So yun yung ating na-accomplish po sa 5-day exercise natin ngayon.